Hello mga kasuginlan, update ta karon sa ato ang gihimo nga payag. Dining ato ang gamay nga luna nga ato ang naangkon sa tabang sa Ginoo. So akong ipakita sa inyo ang resulta sa ato ang gitrabaho ning mga pila na ka mga adlaw ug semana ang milabay. So solo flight nato ni. So ani nga gitrabaho nga naginusara kay aron nga sa pamasin na makatipid kita. Let's go mga kasuginlan, mao kini ang update sa ato ang gihimo nga payag diri sa ato ang luti nga naangkon nato tungod sa tabang sa Ginoo. So kini nga area mao kini ang kwarto nato nga ato ang gihimo. So ato ang gid nga natukod ang poste niini ug natauran na pud nato og mga parlins ato ang gitauran kini og si parlins kay para next week or next 2 weeks ato ana kini siyang maatupan. Og kulang na lang niini is ato ang mapailan kini og hollow blocks para sa ato ang plano nga half concrete half cladding nga balay. Ato ana pod ay nga napadiran kini nga likod gabahin sa ato ang luna. Ato kini nga gituyo nga padiran nato kay para magamit gid nato ang space diri ug tingali diha nga area ato kana nga butangan og gripo kay para diha pud ta makalaba. Ato ana pod ay nga napurma ang ato ang kusina nga bahin ug ang ato ang CR nato ug napatauran na pud nato ni siya og mga parlins. Ato kini nga gidikit na lang pud sa ato ang boundary sa ato ang luti ang ato ang pader mao na lang pod ang magsilbi nga pader pod sa ato ang lababo nato og giingon nato niini tungod kay kun butangan pa natong space dira gamay gyud ang atong kusina. So ato na lang gilukop tanan kay para dako-dako pod ang atong kusina ug dako-dako pod ang atong CR. Kini nga metal diri mao kini ang gitawag og metal matting mao kini atong gamiton para sa ato ang kural sa tubangan ug para pod sa ato ang gate. Sa ako nang gikaingon ang plano niini nga payag nga atong gihimo half concrete half cladding kini kay aron nga makatipid kita sa ato ang gasto. O gawas ni ana wala na pud ta nagpa-labor niini sa pagkakaron o kita na mismo ang nangunay sa pagtrabaho niini nga balay sa pamasin na makatipid kita bisan o kamay lang tungod kay sa ako ang nahibaluan kung magpahimo ka og balay mongod alos sa katunga sa imuhang budget ang mupadulong ngadto sa labor kung for example 150,000 halos 75,000 ang mabawas ni ana para sa labor ug 75,000 na lang ang para sa materyales. So dako kayo og bintahin kung kita mismo ang mangunay sa pagtrabaho niini nga ato ang project nato. Ang plano niini nga balay mao lang ang paghimo og extension niining payag nga inyong nakita. Kining payag nga inyong nakita mao kini ang original gyud na payag sa nanag-iya aning yuta una nga amuak kining naangkon. So kini nga payag nga amakan dili nato kini gubaon kay aron nga dili tantong dako ang ato ang gasto niini nga payag nga atong pagahimuon. So nga ato lamang buhaton niini ato ang ilisan ang mao nga amakan, ilisan nato kini og cladding pero ang mga kahoy niini ang iyahang mga marko na gigamit